Usa sa mga grabing naapektuhan sa linog niadtong miaging semana ang lungsod sa Luon sa lalawigan sa Bohol. Ang ebidensya sa grabing kadaot mao ang pagkatumpag sa tibok simbahan sa Our Lady of Light. Kay Domingo man gahapon gipahigayon ang misa atubangan sa nagtipon og nga bato. Jinky Barrio, Suginlimi. Atubangan sa nahugnong simbahan, subling nagtapog kagahapon ang mga parokyano sa Our Lady of Light Church dinhi sa lungsod sa Luon. Alang sa labing unang misa, sukad kini mahugno gumikan sa linog niadtong miaging Martes, Oktubre 15. Sagad sa mga nanimba, pulos mga biktima sa maong katalagman. Anaa kanato ang paglako. Usa dili gayon nato angayan, wadpon ang atong pagtuo. Gamit ang megaphone, gidasig sila ni Padre Jose Royeras nga di mawagtangan og paglaom nga subling makabangon ang Luon. Gisayuta, maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagal na ihatag na mo karon, alang sa tanan nga naapektuhan niining maong trahedya, dili kita angayan mawad-an og pasalig sa Ginoo. Unya mulaon ta nga uban sa grasya panabang sa Ginoo ug uban usab sa atong mga pagpaningkamot makabarog kita gikan sa atong pagkapukan. Dihang gikanta na ang goso sa Birhen sa Kasilak, usa sa nahimong emosyonal si Manang Eusebia de los Pueblos. Iyang nahinumduman ang milagro, dihang nahugno na ang tibok simbahan apan nagpabiling nagbarog taliwa sa mga abog ug mga bato ang imahen sa Birheng Maria. Makabangon kami, galaom ma'am nga makabangon kay ang among mga anak, mga parente namon to sa gawas. Nakahibaw sila nga mutabang na diri. Base sa assessment sa local government, dugay pa ang pagtukod ining maong simbahan apan alang sa mga parokyano, dili kini siya mahimong babag aron nga mawad-an sila sa ilang pagtuo ngadto sa Ginoo. Gikan dinhi sa Luon, Bohol, Jinky Barrio, News 5. Opisina sa Vice Gobernador ug sa mga sakop sa sangguniang panlalawigan gibalhin sa mga kwarto sa Kapitolyo. Ang Governor's Gallery mo'y gihimo ilang temporaryo nga opisina sa miaging semana sa bodega. Naghuot sila si Vice Governor Agnes Magpali ug ang 15 ka mga board members tungod sa kadaot nga nahimo sa linog sa Legislative Building. Ang Legislative Building mo'y usa sa labing nadaot nga building sa Capitol Compound. Ang ilang opisina maunusab ang magsilbi nga session hall. Gihuwat ilang karon sa Kapitolyo ang final nga recommendation sa mga structural engineers kung maggamit pa kini o di na. Who prepared the plan of that building. Wala ko kaybaw og na-contact ba nila because we are awaiting the report. Una sila muhatag og ilang final evaluation. Naglisod ang mga rescuers sa ilang gipahigayon nga retrieval operations pag-ugkat sa 5 ka mga batanog nangaligo sa usa ka Busaykon Falls sa lungsod sa Sagbayan. Midahili ang yuta padung sa Bayong Falls suman may tabo ang kusog nga linog niadtong Martes. Jinky Barrio, Suginlimi. Sayo sa buntag nitong Sabado, gitahak sa news team kining bukirang bahin sa Barangay Katipunan sa lungsod sa Sagbayan aron subayon ang taho nga 5 ka bata ang nalubong buhi dihang midahili ang yuta tungod sa kusog nga linog nitong adlong Martes. Pipila ka mga rescue teams ang nagtinabangay sa pag-ugkat sa mga lawas apan tungod sa sitwasyon sa lugar, maglisod matod pa sila nga madali ang maong operasyon. Ang magsuong Jonalyn Somoro, 13 anyos ug Joelyn, 11 anyos, wa na makabalik pa sukad paglinog. Daghan ang nag-ingon nga nakitaan sila sa Bayong Falls uban ang laing pang tulo ka mga bata. Butan kaya kung mga bata ba? Mo naman nga ang akong galing kamot na para sa mga anak mo. Gumita ka sa kabuutan sa mga anak. Di sab makadawat ang inahan nilang Jess Marvin Jess anyos ug Meme Jane 8 anyos. Human sila mananghid nga mga ligo nitong Martes. Kuyog nila ang ilang silingan nga si Ronald Sipsip 14 anyos. Di pagid
agad madawat niya na sila. Ang sa na, pero ang importante nga sa makita lang ilang patay o buwi daw lang ka. Bisan ugwa pa makumpirmar ang kamatayon sa mga bata, daw nawad-an na sila og paglaom nga buhi pa kini. Awhag nila sa gobyerno nga paspasan ang retrieval operation sa Sagbayan. Sa nakatanaw ko sa turma sa polls, wala na ako mag-expect na buhi pa sila. Pero og maghisgutan ma'am og ang Ginoo na gani magbuot, mas daghang kayong salamat ug itagaan sila milagros Ginoo nga buhi pa sila hangtod karon. Yung ilang kang katabangan ang mga bata dito tanan nga ta dali ra sila nga mohawas dito ug unsa man sa ilang kahimtang kay aron niya may daw punig unsa sa tinuod nilang kahimtang dito. Jinky Bargio, News 5. Gatusan ka mga pasahero na tanggong kagabi sud sa 6 ka oras sa pantalan sa lungsod sa tubigan human wa sila maakomodar sa tanan sa barko. Alas 7 kagabi gitakda untang mobiyahe ang usa sa mga barko sa maong pantalan apan kay di na maakomodar ang tanang pasahero nalangay ang biyahe. Nagtapok ang halos gatusan ka mga tao sud sa Tubigon Port lakip na ang mga sakinan nga gusto nilang ikarga sa barko. Sa kadaghan sa mga tao, daghan ang nabalaka nga basin og mahagsa ang flooring sa pantalan human kini makaangkon og dagkong liki nunot sa kusog nga linog niadtong Martes. Alauna na sa kadlawon kaganina diang mibiyahe ang barko padong dinhi sa Sugbo human mahatagi og tiket ang tanang mga pasahero. Gipasalig sa gobernador sa lalawigan sa Bohol nga maabtan gyud og hinabang katong mga residente nga naa sa mga dapit nga isolated. Jinky Bargio, Sugin Limi. Daghan ang nangabot nga hinabang alang sa kapatid nato nga mga bulanon ang mga sinakong relief goods nga gipangkarga sa mga truck de karga nagikan sa nagkalain-laing tao kinsa nagpakabana sa ilang kahimtang. Sukad na hitabo ang linog, gatusan ka mga apektadong pamilya ni agwanta og linya bisan sa kainit sa panahon aron makadawat sa mga hinabang. Sa lungsod sa Sagbayan, nag-inilugay ang mga tao sa gipang-apod-apod nga tubig mainom. Doon na say pipila sa mga naapektuhan nga wa pagyud makadawat og hinabang sama ining mga tawo nga naa-daplin sa dan. Pagkaon ang nag-una nilang gikinahanglan. Gipasalig sa gobernador sa lalawigan sa Bohol nga paspasan pa nila nga maabot gayud ang hinabang labi na sa mga isolated nga lungsod sama sa Maribohok ug Luon di nahugno ang Abatan Bridge human gitay og sa linog. We have decided to double our production of relief goods to reach all the affected families the shortest time possible. Jinky Bargio, News 5.